po dyan ang Ginoo na dili babali ang nakasulat sa Biblia. Kung ikaw ang anak, mahalo nimo imong ginikanan, panggaon nimo magkasakit sila, mo care ka, mabawas ang imong mga anak sa imo ha. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Okay, by the way, pasensya na mga bata, di pa ko maka-record og mga lessons sa pagkakaroon kay ongoing pa ko sa ako ang pagpaayos sa therapy. So, magchika na lang sa ta. So, magchika sa lang about sa experience sa pagpaulinig ka after sa therapy. So, by the way, ayaw kalimot i-subscribe ko ha, i-like, comment, and share. Okay, so nga nini guys, tungod sa pandemic, dako kay mi og gasto pagpauli, pagpadulong. So, ang swabbing, rapid test, back and forth, nakagasto mi almost plus 5 na himong 13,000, and then 3,000 pa yung so na himong 16,000 di ay guys. Kay ano man mahal man ang ako is gi-admit ko wa pa ko gi-swab. So dapat free pa to ang PPA. So unja kay ngani kay i-admit mo ko daan siya adisay ko gi-swab. So ako may ni-request, so ako ni bayad sa PPA. So nahimong 8,000, and then sa kung bana 5,000 sa laboratory na may mga mo PPA. Kay madlok man ang nurse nga mo swab na ko nga dili sila mag PPA. So ingay na, so bigyan dili mag-swabbing guys, ba ilong sakit-sakit biya din pag agwanta na lang kay gusto kita muuli. So ingani ni June 30 gi-out ko sa Chong Hospital, and then paggawan isang gabi sa minutog sa mga sa kondo. So paggawan biyahe ni, so abi nimo guys, blessing kadyo ang akong experience kay na-expect jud ko nga luya jud ko pagpauli kay mostly sa akong nabasa sa akong nga nag-research ko about ang therapy, ikulbaan ko guys kay takang mga side effects, mga mauni pero so far kaloy ko sa Ginoo, nag miracle ang Diyos nako na may nga side effect. So ingani ni pagbiyahe na mo guys, kabulo ba mo kana na ay tungod lagi kay ang lawas na radiation. So nag-amping ko sa pagbiyahin, dili ko gusto nga itaw mo digit na ho, at the same time COVID baya, so 1 meters apart, kailangan di ko muduol sa mga tao, labi na nga ay bata o buntis. So kailangan jud kano is as ikaw tagtungod concern kasi mo si katawo, ikaw jud kusa. So ako ang pinakaulahi nga ning sakay sa barko. Agonta jud ko guys, nagpila pinakauhay ko na sakay, pinakaulahi po kong ning naog sa barko. Kay lihuwat sa nako ang mga pasahero, kay di ko gusto makidikit, kay di ko gusto makadaot ko sa isig katao. So tungod kay gaamping ko sa akong sarili kay COVID po, at the same time gaamping po ko sa ang isig katao kay na ako radiation. So complete ko guys, kompleto kong mga papel na ako mga certificates, kay unjing ibara ko sa barko na ako mga certificates na ako sa doktor, mga papers nga napamatur nga gikan graduation. So nag-uol ko guys kay naay pasaka na mo sa barko, imbes kay nagpauwahi ko naman dyan na late nga kanang nursing mother na ay batang ibitbit. So syempre kulbaan ko kanjay mo dikit na ang bata, abalo ko nga delikado ang bata ug madulong sa hua. So kay anak jud ko sa kanang bata nya kay mo dikit man siya nahong kay naging usay ning mga tao dili mo concern sa COVID. Kung mo kay gadali hindi mo na mularga ng barko ug di makasakit ng mga pasayro. So nga nini yung kumisis kanang ayaw tapad na ayaw sa distance sa misis kay kabulog pa mo di ka mo sa naraba kay bata madawat imong bata misis kay naraba ko radiation nga naman ma'am nag-therapy ra ba ko og radioactive iodine. So bisan sa gyud kay imong anak ko siya na kay uli ka mo distansya na ho ano ko sa atras kun siya. So
pagpanaog po sa barko pinakaulahi kong ning naog, pinakaulahi po kong ning pila ay inspection man istrikto kay ang buhol sudlon. Mapila dito kay naay pulis mangita sa imong mga papel, and then mga record imong mga papel ug naay negative ba ka sa swabbing anini. So at kalos Ginoo guys, so pag-abot na pud sa pantalan wala mi mo sa public na vehicle. 2 weeks pa ko kuno nga di mo sa kay public kay di bawal pa ko makaduol og isig ka tawo kay makadaot ko sa tawo. So ni sakay mi og private sasakyanan sa nakaabot mi sa among balay. So gipa-prepare na ko ang kwarto, gamay ra ang kwarto guys kay pobre lagi mi. Ang mo na dili ko nagstay sa kwarto. Diyan dili sa balay distancing mi ang mga bata ang bana 1 meters gid mi apart nya. Ang among dingding guys sa among kwarto guys kay ano naman lagi duol raman kay gamay raman among kwarto sa partner. Ang bata guys among gipahigda sa sala ang among bana para safety gid sila ansa kay kailangan dek matulog kuno ko 2 meters apart miski pag naay wall ang pagitan. So kamon jung kanang isukod-sukod guys di magid pwede kanang naay 2 meters magid siya di ka sa country gamay ra bang gini 2 meters na mga siya kapin pero wa jud ko mo kumpiyansa guys ako jud gipahigda ang bunso sa sala kay ang kwarto sa bunso kay tapad damon sa among kwarto diya mo ra makubaan man ko. So ako lang jud gipahigda sa sa sala ang bana og sila magduog sa sala. So ingani gid ka silan nga therapy guys, kailangan jud kano secure dagi mong family. Pag uli na ko guys mo gamit mi sa CR kay kumon ram na mo CR sa balay isa nam na mo CR. So ingon ang doktor tries i-flush ang bowel. So ako jung gi kaunom kapito ka walo ko mag-flush para maniguro jud ko nga safety ang anak ug ang partner. So ingani gini guys dili ko po di muluto silang pagkaon si ang mana may muluto tagaan ra ko kay di po ko di muhugas ilang plato kay naglain po ko og mga utensils, naglain po ko og kanang gamit sa bed ako ray mo laba siya ang labhan gikan sa Cebu ahong gilain na ho guys ako galaba giwashing na ho kapila na giwaswasan na praning nako na praning ko guys na murang nahog na og kana po na ho giwaswasan kay murang mapraning kay kung kinahadlok lagi ko ma-contaminate ang family ang pagmang kaban diri sa balay. So di gidalim guys ning therapy. So kailangan jud ta mag-amping from hinom mo guys mamon idako mo kay mama ay idako jud ko guys kay actually sawa pa ko ma-hospital o pa ko giaberahan ang jung timbang is 54 na siya ko guys sa Cebu ang timbang na himong 69. So ang nadugang is 14 kilos nga naman guys tungod kay from gikan ko sa operahan wala ko trabaho kay siyempre kini man pwede magtrabaho diya. Tinuod gini guys nang giingon nga og unsa ang ipakita ikaw anak kung unsa nimo gipakita sa imong ginikanan ang giyon sa nimo pagmahal imong ginikanan giyon sa nimo pag-care og masakit sila mo pud ay pagipakita sa imong mga anak. Ano guys anong ingani ko padako ang dako at bunaw di nadako na kong naong nabitay na niyang kuan mo okay na ko guys mag-diet na kog sugod kay dili ko gusto mo tambok kaayo kay bugat ang lawas mo tambok ta. Ingani ni guys how jud mo gisubay kani nga ang experience na anong ingani ko kataba karon nga nagkasakit ko anong taba ko guys kay kamo kunoy kana inspired maski kabalo guys maski nasakit ko inspired ko ngano man inspired ko gusto pa kong magpakabuhi ngano man ang mga anak grabe gid ang ilang support na ho guys imbis kay dili wad jud ko mo feel og na negative ngano gikan pa sa gioperahan ko hantod sa kanang nag-therapy ko ang
akong mga bata grabe yung todo support sila. Inspired makakay lagyo to sila. Ang bato to sa Cebu, ang isa to sa Saudi, and then ang isa to sa Cavite, ng PNPA, and then ang isa na diri sa Bohol, pero layo po siya. Ang nabili na diri ang bana, ilang stepfather, o ang ako ang bunso. So lagyo to mi guys, pero tungod kay high-tech ang communication karon, video call. So inspired ko guys nga no ma'am. Tinuod yun ang Ginoo na dili babali ang nakasulat sa Biblia kung ikaw anak, mahalo nimo imong ginikanan, panggaon nimo magkasakit sila, mo care ka, mabawas ang imong mga anak sa imo ha. Ano ni ngani ni kay way back 1995 or 1993, 1993, 92. Ang akong mother guys, ang mama, ang nanay jud guys, siklig to siya, masakiton. So isa pa akong anak duha, ang atong time 1991, 92 o 93 man siya na matay siguro 93. 93 gid siya namatay guys. Katuhang nanay guys kay siklig ito siya kanang sa panahon ato nga time ang mga magulang wala pa makapahuman sa mga pagumangkon iyang lang mga anak wa pa sila makahuman, so dili man sa ingon guys ato nga time ako ra joy naminyo ato nga time nga ang bana na insaktong trabaho kay pulis man to siya ang unang partner pulis. Diya masinabtunon, buutan, dili siya laong sa ang family. So, ang nanay guys, balik-balik sa ospital. Diya, kanan na ay balik-balik sa ospital, halos buwan-buwan, magkasakit. So, abi mo guys, dihimo ng tanan, pag-care sa ang nanay. Maski to dili jud ko hands-on mo care sa ang nanay, kaya namay ang tatay. Ako jud na mo support sa financial. Nga naman guys, ako ang bunso pero ako mo ay ni-support sa financial siya ang asang nanay pagkasakit kay ang mga magulang guys wa po lagi gagmay pa ang mga anak kamulo pagpa-eskwela o pagkapahuman siya wala jud sila ka tabang na financial. So kanan abi guys bilib ko sa partner o na guys kay maski anang nalagi mga allowances mabot mga sweldo ako nang buot magkanang wala siya kabalo kayo sa lagi na madestino sa layo magka hiram-hiram na ko guys kay tungod sa akong nanay nagkasakit utang-utang ko wala share dahang istorya. Gihimon hang tanan sa akong mama nga mabuhi siya magka-hospital support jud ko financial tanan-tanan ingan ako magpangga sa akong ginikanan guys, and then di po na ako mabasol ang mga isuon nga di sa ka-support ng financial kay kabalo ko sa ilang sitwasyon sa adto nga time. And then pagka sa ako pong tatay sa ako pong tatay karon 2008, 2009 naoperahan po na akong tatay guys. Una na akong sweldo guys sa teacher na absorb ko si Jamoy ako ang remembrance na sa first loan sa akong salary naka-loan ko 150,000 kay nasakit ang tatay kay wala lagi makabangon ang mga isuon. So meaning ang nanay ang tatay nagkasakit ako gudyoy nag support sa financial guys nya kanang di na i-matter ang kwarta nga mawala sa mas importante ang ginikanan. Di bagmahay na ho baon man sila ning kalibutan na naka-support ko sa ila sa financial. So laktod guys ang akong ipakita sa pag-asikaso o pag-care sa mama ang tatay karon gisumbalik sa akong mga anak. Wala nga nidako ko guys na inspired ko kay tungod sa mga anak grabe gid guys sila gyud lima guys munang believe ko sa ilang pag-care na ho pag-care pag-atiman pag-support sa hang time nga nako sa as in down kay tungod kay nagkasakit ko mao na nga dako jud ko og gi-reward sa Dios ni-reward ang Dios ako ang
ipakita sa ginikanan through sa akong mga anak. So yan so kung panggaon nimo ang mga ginikanan, ang imong mga anak mo balik pod sila through sa imong mga anak mo, return ang ipakita sa imong ginikanan. So dili gyud mabali ang nakasulat sa Biblia. So itagaan po kong mga anak nga mga supportive, mga buutan, matinahuron, pinanggaon sa inahan. Okay, so muna guys kanang ang makatanaw ani nga video. So ako yung tambag sa inyo kamo mga anak, mahalo ninyo inyo ang ginikanan, ipakita ninyo og yun sa inyo pag-care para pag-abot sa panahon kamo na po yung magkapamilya, magkaanak, ang inyong ipakita sa inyong ginikanan, ipakita po sa inyong mga anak more pa. Okay, kaya ako bidyo ng experience sa akong kinabuhi guys na unsa na ko pag-care sa akong inahan sa buhi pa siya. Wa ko ni mother na nagkalip on right ko loan, mabuhi lang akong masuportahan akong nanay halos buwan sa ospital, ma-admit niya antod na sa akong tatay nga nakaloan po kong dako. Di balik sa Dios ang akong pagpangga o pag-amuma sa akong ginikanan true po sa akong mga anak. So yan kailangan panggaon na to itong ginikanan kay kung kita po ibang niabot aning stage nga magkasakit ta itong mga anak managko, more pa isubalik sa imuha nga pag-care sa imong mga anak. So happy ko guys maski og nagkasakit ko guys, so ano ang matter kay inspired man ko nga wa ko pasagdi sa mga anak kay grabe mama kumusta ka niya matouch ka kay maayo ba dya pagpareluya maha kay kanang naabitaw mi amo lagi kang iampo dya iampo dya ko ninyo kay talawan ba dya ko mag-imasara sa ospital. Sus mama grabe ang pag-ampo nimo dya financial, emotional, grabe sila nakasupport na ako. So nindot yun guys ng atong mga anak isip kung ikaw pa'y sakop sa imuhang ginikanan, panggaon po nimo imong ginikanan kay pag-abot sa panahon nga sa stage nga magkasakit ka nga imong mga anak managko, doble ang ihatag isumbalik sa Dios sa imuhang mga anak sa imuha. Kung imong sa nimong pag-care imong ginikanan, grabe guys, more pa ang pag-care sa imong mga anak. Muna ko guys, muna nga kalas ko inspired ko maski na sakit ko ani nga sakit na ani nga stage wa ko mag-go guys kay wa ko moagi o kanang maghilak-hilak kanay mga aw na madji panahon nga mura buhilak ko kay nag-ulpo nga nakasakit ko di kalikayan pero mabawi na ko ang isip tungod kay mo chat mo text mo video call ang mga bata malipay na pud ko una nga gihimo ko ni nga video para makatabang po ko sa inyo na hinaot unta mintras buhi pang inyong ginikanan ipakita dyan ninyo kung saan nyo kalab inyong ginikanan para pag-abot sa panahon kamo na po yung magkapamilya kamo na po yung magkaanak ma-feel po ninyo kung iunsa ninyo pagpanggang inyong ginikanan ma-feel po ninyo nga giana day ko sa ang mga anak pag-abot sa panahon. Iban sa mga anak guys ang partner karon grabe makaatiman ako mo nang nidako ko guys kay kasi ko uli kumukaon sa iyang nilunto una nga maliban sa ang anak ang partner grabe ka supportive po grabe ko nakasikaso. Thank you kay sa akong bana karon nga buutan ang pinanggaon and then grabe makaatiman ako guys. So muna blessed jud ko nga itagaag ko second partner sa kinabuhi nga sa primero buutan sa ikadua buutan. Thank you very much. Salamat papa sa imong pagmahal na ako pag-atiman. Bauna nga magpakabuhi jud ko guys kay inspired ko sa mga anak sa akong partner karon. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share, and subscribe. Bye-bye!
Thank you for watching.